Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. P.S. Love you. Sa? Uyab na mong duha? Bakakon? Ha? Ay na lang. Gagusto lang ko niyo mo. Clover. Time pa sa ha? Nanasal ka na ng imong kabuang diha. Pagpuyo ba? Kuha ng imong kamot. Ayaw pang gakus ba? Hindi ka maikog ni ma'am? Ano man di ay nga. Uyab naman ta. Isa? Puyo ha? Dili ha? Ha? Ma'am, ayaw tong taon pagtuuan na ma'am. Dili tinudang yung gisulti ma'am. Gibinuang nga ka na niya. Kinsay nag-ingon. Ako god. Karon pa gani kumingon? Wa ko'y labot kung unsa may inyong relasyon. Basta dili lang mo maghimo og milagro sa kwatubangan. Ano sa? Awa. Okay na gani ni ma'am. Oh, Clover, pagpuyo pa! Humutagid ni mo ga. Uy. Gara sa gada. Pagpuyo kimutuo na si ma'am sa imong gisulti. Pagpuyo ba? Mo man patuon si ma'am. Ma'am, ay tuwa na ma'am. Kasi putuon na si ma'am sa imong gisulti. Tuon na lang ma'am. Aron madali. Usa? Ma'am, ayaw tahon ma'am. Dili tahon ma'am. Dili ma'am. Wa ko'y labot. Sibog dito, be. Iya kong gisi ko. Alik ka ni Bi. Hindi kita ko. Kay gihuutan na si ma'am diha. Sorry mama. Kanang gihutan ka diha. Dito ka lang lagi unta sa front seat. Ganahan ko mo tupad nimo. Ay, gusto. Aron dili mahuotan si ma'am. Aron dili huot din sa loyo. Sabak na lang ko nimo. Sus, Clover, pagpuyo ba? Pagpuyo ba? Pagpuyo, Clover, pagpuyo! Para lang diha, Noy. Complete oh. Kamu na lay dungag anak paingon sa inyo. Diri na lang ko moabli sa pultahan tungod nako. Time pa. Pukaon sana ako si Clover kaya nakatuog. Ayaw na. Ilahos na nang imong uyab sa ila. Ma'am, di lagi na ako uyab si Clover. Miingon siya ganina nga uyab mo. So kinsa magid akong tuhuan? Ako? Kaya ako nagsulti sinuod. So sa ato pa na makaksiya? Ma'am, dili taon ko bakakon nga pagkatao, ma'am. Bahala ka. Ma'am, Manaog na ko. ma'am, kadit lang sa, ma'am. Buhi ang akong kamot. Makamata ng imong uyab. Di lagi may uyab. Si Clover may ing na ana ayaw ako. Buhiin akong kamot kay manaog na ko. Diyos, sa mukha, eh. Ituugid siya sa gisulti ni Clover nga uyab mi. Oh, pero time pa. Hello? Nasuko siya? Nye. Nga naman. Clover, may kakus ka na sa gara na ka, ha? Sige, Noy, larga na. Ay. Taon-taon na silang nakabiya. Pero ni apagyapon ko sa gawas nga sige tao sa daan. Nga ilang giagian. Ay. Nabuang naman tingali ko. Nganong mura kisakitan mong kuskisulti ni Clover. Nga uyab na silang duha ni Piolo. Nganong sakitan man ko. Uyab ba sa di Amy nga dili man? Nakabati ra kani ko nga nakagusto siya nako. Og nga wa pa siya sukad makasuway nga ng uyab. Pakakon gyud. Nahibaw ka siya nga
Nagbata ko atong ikayo na. Hinungtan nga mo ito yung gipanulti. Oh. Pero, bahala siya. Dili ko magpa-stress ni mo, Piolo. Dili di ka uyab. Ugwa ko'y planong sugton ka. Bisag manguyab pa ka. May ganahan sa kunin mo nga dili man. Ay, ano pang gwapo man sa ginang naungaw eh. Makalagot. Ala, oy! Ay, unya na di ayang lubong sa lolo ni Potensiano, no? Ganun ba ko itong lolo kay paripariham kiting ko kato niya maraming parinti, eh? Ay, kalo ay sab sa iyang lolo, oy! Pero di lagi ko, di ko maluoy ni Potensiano. Diyan mo, kamo diya, maluoy mo? Baboy, hilom ko no, be, kay nagduka ko. Hala. Biyang sa ko kadiyot, kay wa pa man si Mamo suod. Huwag kita kini mo, ay, che! Ikaw ba, gamay na lang ka kuwang na kung bayuta ka, ha? Gamay na lang ka kuwang, o pawanta na dyan ka. Damon! Ay, Ilong mo, ilong ala! mo, paingot mo ng dili. Ilong mo, ilong, ilong. Hmm. Kadungog mo na, Steve, so. Good morning, class. Good morning, Ang ma'am. gwapo yung kayo si ma'am, no? Kada mo sila nga, God, mana na, gwapo ni kayo. Nindo tigil kayo barunggoy. Unya, ala. Unsa na kag magpurol nindo, kag sumat kid kag gwapo. Nahong ato naong perming naligo. Unya perming sakto sa pahuway. Di pa rin sa uban diha. Ay, baya, no? Ay, Gidaras Foundation o concealer ang eyebags kalagom. Nagdagadahuan. Unya ka na lang yun. Naon sa iyo? Naon sa? Unya ka lang yun. Awa niya, oh. Who will lead the prayer? Ay, si Jordan, ma'am. Ingon siya kay religious siya. Okay, Jordan. Please lead the prayer. O yan na. Dahuam, to kag di ko kay baw. Amen. Amen. Ni ana say pinilo nga papel. Good morning. P.S. Love you. Naibaw na ko kung si kinsa ka. Pakakon ka. Guys, tanawan niyo si ma'am. Tanawan ninyo. Wala, kumantay yung ko. Wala, gigisapot yung kalit ang naw. Tanawa. Wala, murag may gikumot na papel, no? Kumantay mo, ah. Scratch paper, good na bayut. Tanawa. Oh, Ala, nakadungog ko. Nanadig ko. Kanig istoryenta, ha? Judy, appeal if why labot, ha? What bitaw? Ala, niya na si Kuy. Excuse me, ma'am. CR sa ako. Bus lang pantog, et. Bago pa kaning sugod ang klase, mag-CR na sad ka. Koy nasuya ka pangi sag imo. Bye. Dahon. Uy, agay, uy. Hala. Giyapit magughapak. Giyapak ako, ma'am. Giyapak ako, Layong gawas niya. Wadyoy, batasan. Bye, ma'am. Bye, ma'am! Bye, ma'am! Lunch break na gyud. Gamay ra kay yung bye, ma'am, gyud. Ay, yang walang uban. Makaritas na gyud ko sa akong makaritas na ko sa akong face after mag-lunch. Alin mo, guys. Piolo. Kaning donganta. Tambong ko sa lubong sa lolo ni Potensiano. Sige, una na ko ninyo. Ay, Piolo, dungan ta! Ay, ikog lang, ikog. Kabantay ka nga magsige na kagsunod-sunod sa lalaki nga dili ganahan nimo. Kinsa may ang ganahan? Ikaw? Che, panudlay bungkag kay kagbuhok. Bungkag day, girls. Tanawa ko na, Be, ang akong kamot may akong mga sudlay. Di man good. Wait, kanon ni?
Alang! Dawam! Parang may mipilit sa akong hair. Unsa ba ni? Ay! BG! Huwag mo tubay. Ako lang tubay. Bubble gum! Ay! May batasan ng butang ini. Napigit sa akong alimpo. Dapit gipapilit. Wala lang na butang ini. Ang maldita nga Clover. Siya na magsige og kaon ng bubble gum. Bisag nagklase. Siya ginabutang ini. Siya ginabutang ani kanina di ay ni pagawas. Niya paingon sa CR kay itong gihapak ko. Mao na di ay ito. GRRR. Da, lagi ka, bawas lagi ko ni mong bayuta ka. Di nang tapitaw ka nga, bantay lang ka. Da, paha ka gid unya. Ay, na-imagine na nako ang kasuko nga iyang gibati karon sa bayot niya si Jordan. Hay naman ituto si Piolo. Iyan na sa kong gibiyaan ay. Di ba ako magidunta siya nga, mutambong ko sa lubong usab ni Kapitan. Ay, mulas na lang ko sa simbahan, oy. Magkita na lang mi dito. Katugyong bayuta na kaingon nga nalangay ko. Lolo ko. Anong gibiyahan mangguni mo, lo? Magunsa naman lang ko karon na gawa na ka? Aw, magsigig laag. Wala may mo badlong nimo. Kamingaw na unya sa ato, lo, nga ako na lang usa. Aw, party-party ka. Animal ba ni bayana? Lo! Lo! Tubir, hilom na. Ito. Ano ko di makadunggo siya? Pero nata siyang luyo, uy. Mabati ka niya ang imong tingog. Ay, nga ano man sad lagi. Nga ano man di ay. Nga tinuod man sad. Oh, hello! Lo! Hello, biyahe, lo! Maluhoy ka, lo! Bangon, lo! Bangon! Kuha na lang pag ko, lo! Kuha na lang pag ko! Lo! Clover, may mo ba? Ayaw pagsiyog, kapyot na ako. Ay, ako yapon ko. Clover, usa ba? Buhi ko. Yala. Clover! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!